Hello. Hey, oh, ketchup para aquí. Historia Tupo-Tupo. Historia Tupo-Tupo. Kurang awan, ata. Nagsisimpun taon pa, lagaro. Sino kuma? Sikaw. Kami kurang kaya mo. Ibabain ka mo. Gari ka man kasi di ka bla mo. Uray mo ababa. Ababa. Mga ta dito mami na. Data ko matinon ko nang na nalpastan. Kawang-kawang gawin doon. Alas sa isayano. Higa raw. Oh. Naimbag grabe iyo tasan nga agsapa. Amo ka na tas tarang. Ay naapo. Amo ka tarapitan ng sipngag. Bakit dangay dyan ay saltag dita. Damo na agsapa pa ilan. Pati na isang tikaramulangan mo. Mas bilang tan. Lapsan ka pinakablaaw. Gawin na. Lapsan ka ba? Well. Ba't nabalita ak gamin? Nga nalaing ka kanong agtulang. Agpaiso na itang. Agpaiso? Well, agpaiso. Nangabakan mo na mga pinalaing ka. Ije bagyo. Bagyo? Well. Parti di bagyo? Station Row. Station Row. Parti Station Row. Ayan ti Macdo. Ay, nagpa-contest ka. Well. Kanya ay mawag na kanya. Miss Macdo ka, syempre. Nangapak ka. Well. Miss Macdo, anya tinyawid mo. Trophy ken medal. Kadadak na trophy. Dakdakkel pay kanya. Dakdakkel kanya. Well. Awit mo pay nga ta. Ay kado ati tao nga nagawin. O medal mo ngayon mo, baka ko sa bintay. Ay nagdakkel na kuma. Dakdakkel pay ti ulaw. Dakdakkel ta ulaw. Di ba'y nagtungtungog ka di stage? Saan na? Nyangan, himparakuyod ko lang. Alam mga road, anya ti title na di ka ay di tulang. Yagit mayam. Yagit mayam. Di ba tayo tipo break? Well. Ada yung tipo break nga baknang. Si Shaq garod dajay. Sika, alam mga road para makita man. Tugtugkel. Nagwapo di tugtugkel ta siya. Kaya, pansin mo ito ngayon. Palakpakan tayo man ako ni Apo tugtugkel tayo. Ayan. Ako sila tawag nila Yagit Mayaman. Ipapasyal kita 7 stories aming bahay. Uray, nabayan 7 stories di balayaw. Imposible. Agad mayaman nga raw. Sigar to raw. Pero pasensya na, kaibigan. Wala kaming hagdanan. Nya! Awala na nyo! Kasatlo ka ang makatanong yung tuktok na watatan na! Ay kung pobrimet nga raw. Pagpinistis na eh. Talog! Promise! Sa elevator na lang tayo. Dara. Ay kung daw mo kayong elevator yaw. Kailangan mo nga ibagak nga agdan di elevator. Kung madimot ha. Ayun niya. Sige na talog. Sa dining room, walang pagkain. Kutsara at pinggan. Awan ti kutsara at pinggan di balayaw. Kung ay mga tangabalayan kasatlo ka ngay ngamangan. Sorry ka man makadkadlaw akong kan. Kaya damag ka nga damag kanya gati pelan nalpas dito lang. Sorry, sige ganun. Sige. Tuloy mo. Nagchat-chat na lang kami. Kakain sa restaurant. Ay kamang mga kamulagay ang restaurant. Kailangan mga ibagak ngay di dining room awang garut ti makan. Ay na naggulo ka nga talaga. Talaga di ka talaga nakaskas mo talaga. Kamang kasidatan. Nagdagas jail. Anong iba? Kain talaga pangalan. Hello. Saan siya? Yan. Ano? Sino yung pinag-compose ito lang? Siya, syempre. Siga! Ay, sumulagay na kurkurang na. Kasat nang morgan na compose din ito lang. Siga. Amang ti pinagdumaan, ti pobre, timba na. Pinagdumaan. Ti pobre, awan kwartana, ti baknang, kata kwartana. Kanya dati kwartana ti baknang. Adala tamo na ti kwartana mo ti pobre, uray basit laan. Kanya nga pinagdumaan da. Kastoy, kada man ti paypay abaw nun, dakikan paypay ato, regmimin nulagan tayo tuya. Ada paypay yung abaw. Thank you po. Social pay mo, naglamis lang araw, ganyan paypay-payam ko ma.
i-action ko nung kasano paypay tipo breaking ba na. I-action mo. Right. Alam mo nga ron kasat na paypay itibak na. Kastoy na ba na. Very hot in the Philippines. Kunan no? Paypay. Ano na? Social na talaga. English ay rapay. Nung ay mod karog po break. Customer po break. Ay na! Nagparot di Pilipinas! Kunan na. Kapay patay kayo nan. Nagkamok nga na ubas-bas na di sikrito na. Thank you po. Adami pinagkumanda. Adapay. Anya pa. Kanda man tito gawapo. Ayan, gentle naman. Maraming salamat. An-an mo mga natugaw. Alangan kasi ka pinakatugaw. Kada ka ba yung stage, ang tugtugaw ka tungkod din. Nag-iyak siya ko garod. No, kasanog sakay, aeroplano. Di po breaking ba na. Ay, action mo. Well, kasat na wag sakay aeroplano, di bak na. Kastoy na ba na. Oh, this is my seat. Yes, ma'am ko na nag-steward din. Tapos, nagtugawan. Please give me french fries and juice. No, ito pala pagturupay. Ay, siyempre ah. French fries and juice pa ito garo na. Well, palalong social na. Pobre. Ano? Signal. Pobre. Kasas naman sa kayo ng plano. Ay na! Nagdagay ang paglugan ng kalatuwado! Kumana. Apay mga nagpaling na tuwak na paglugluganan na. Nag-ignorante nga ron. Yung plano. Toto ko, di ko nagtugawon. Ay na, naglamoy ito pagtugak. Hoy, babay. Ka naman ti french fries kim danaw. Kuna na. Ay, nagtipid. Danaw. Di ko nakita ni Jeff french fries. Oh. Ay na. Patatas mo't gayam. Kuna na. Patatas naman talaga sa french fries garo. Ay, umadi na garod amaw. Ay mo kinigigurang di na raitan. Daway pinagdumanda. Dapat. Anya, style natin matay. Style na timatay sa pinagdumaan lang. Nagada pa yan. Oh, niya style na timatay yung baknang. Kastoy na ba na? Kuna na naka-exam. With makeup dada yun. Social na talaga yung gano'n matay. Nung yung magkaroon po break. Kastoy mo na po break. Kuna na. Kapag nga tinakanganga. Natay karoon TV say. Lawat ka talaga signal. Abay ngimot nga po, matay ka niya sakit da. Kastoy. Umayaman na dating nga to. Umahirap na dating babang. Kasjay. Why? Anya ti sakit ti mayaman nga ratoy nga to. Sakit ti ulo, sore eyes, sakit ti puso, high blood. Dagita. Hello, sound check. Anya di ko na sakit ti ulo, sore eyes. Apay nga nagsakit ti ulo kung nag-sore eyes? Dayjay, kabibilang ti kwarta dayjay. Kabibilang kwarta nag-sore eyes-an? Ikaw muna. Palalo mo datan, nga kwartan. Apay nga mga nga nagsakit ti puso na high blood. Jay garod ka do kwarta na. Gat hinold up da. Sika mamatang nagsakit ti kasjay. Naatake. Ano? Anya mo garod sakit ti pupringar ta baba? Dati baba. Punjay. Alipunga, gade, little. Sakit lagi yan. Well, apa nga mga nagpunjay? Tigarag sapatos kin medyas na. Ulit-ulitan na ti 1 year. 1 year. Haan na nga lablabaan. Right. Di ba'y nabungusot mo tag? Talaga. Apa nga mga nag-alipunga, nag-gardel. Mamati po brain. Nila papapanan na. Kano basit lang nga kagat kut-kut nga kut-kut. So nga nagadilan. Kanya kayo makordialitag. Dayjay mo, katutong 8, dayjay. Katutong 8? Nag-uungay. Anya ka mati connection gitong 8, diniligtag. Ay kano'y may masang tagi-iayam. Kung nakatugaw ka, agkalyo, tuubod, makasyay. Kalyo pa'y pati-ubod pa'y nagkalyo. Nag-uungay. Ang imamain ka nga talaga. Kasi tilatan. Adalang ti damaga kong kingkang. Anya damaga? Daytoy. Asa no maamuan, no babae, no lalaki, di chocolate. Ada yan, kasarihan mo di chocolate mo. Ada. Awan. Ada garo. Anya ko ma. No babae, ti flavor na kano, kat ada ti manina. No lalaki, plain. Kunala. Ano ko rin next time ni kanta? Dating pa nga. Akin bagi, jabulan. Siyempre, ani apo Diyos. Han. Isuna ta suna tinangaramit ti amin. Garo. Sino kuma?
Jay tukak. Tukak. Lus-lus itak lagi tukak. Sila agpay bagay na dyan bulan. Di makita jay tukak. Nakatangan. Tapos ko na nanay. Kukwak. Kukwak ko na na. Di bagay na dyan bulan ay. Damay. Adapa niya. Anya ti English na ti pato. Anya English na ti pato ako? Big naman. Jay basit nga pato. Duckling. Ayan. Jay pinakadakol nga pato. Big duck. Han. Kanya nga'y kumakadilang mo ti English na. An garo. Anya. Duck. Duck. Nana. Ibabain ka mo talaga. Sige, at kan tatapay tag-sublita man ang damdaman. At kansyon kami pa'y apo, ta sa kami tag-subliman damdaman. Magpas DJ programa tayo apo. Apo tugtugkan. Say-say ataw. Pwede apo kansyon kat para kanya yung amin. Nalaman niyo ba yung isa? Compose mi rin tayo apo para kanya yung amin. Ilocano version po. Awan na nabigpig sa kapalakpak ni Jahan Apo. Salamat po. Hello. Eh, oh, kacau lagi. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Makita kang tumpay, ragsa ka sumamba. Di pa nagaya tugin ng biyato, nananadang ka di. Awan patinggalan, di pa nagaya tugin ka di sigaw biyato. Lepatin ka man. Once again po, si kami ako di Fantastic po, di Magsisisi. Maraming salamat. Sana pabaliw, di panagi at pukinita. Diyan kaya diyang biyak, nuwawan ka diyang pa. Nung makita ka tukay, ragsa ka sumamba. Di panagi at pukinita, kung mananadang kayo. Awan patinggalan, di panagi at pukinita, di sigaw niya po. Awan patinggalan, di panagi at pukinita, sigaw niya po. Maraming salamat po. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Umunagan ay ta sumarunong nga pasyente. Doktor, Nay, agdardara day ta sakam kabsat. when doktor, nalansaan namin dito sa ka. Bueno, nesesita nga alaan ka pa iti impormasyon kabsat. So, anya ti nagan mo? Nato, Dok. Ay, when amok kabsat, amok nga natudok. Ti nagan mo ti salsalod-sudak kabsat. Nato, Dok. Ay, nagan mo ti salsalod-sudak. Ay, po ay. Nurse, sika malati umaituyen ta damagin man lang na ni tinagan na. Wen, doktor. Balong, ano tinagan mo? Nato, madam. Nurse, enya kano iti nagan na dahil ta pasyente tayo? Nato, dok. Ay na, agparehas kayo malaki day.
Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Dakkel nga talagang tinagbaliwam kanyak lakay. Apay mo tanako nam dayta. Nga sano? Sipod limang kay kan bimakita. Awang matan dagiti na sasamit nga saritam kanyak. Dayta lagayam ti kayat mau. Dayta oy. Kinday, asukar, tagapulaw, leche plan, anya pa ti kaya mau, chocolate ice cream. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Asinaw ti nagpaputaw. Rumuar no asinaw tagsango kamay. Ha! Siya ti nagpaputok. Anya ti barikaw. Sergeant Antonio Dataw. Ay, sir. Nagpiksa, sir. Natatila nga. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Iti daytoy nga pakuntis kakabsat ket no asino man ti umuna nga makabalasiw iti daytoy nga nangalisan nga napunaw iti buaya ket iso iti mangaba asino kada kayo iti mayat nga bumalasiw. Daytan gagayam, di magustilaw, timabsawan gagayam, nagpartakag langoy, asa de ganda yatadang, nakatadangan di magustilaw, iso nagayam itinangabak, asa gantayaw, kat interviewin tayaw. Ay, magustilaw, congratulations, sika itinangabak, tanabalasi mo tinangalisan nga napuno iti buaya, anya ti makunayaw, magustilaw. Ay, na po nga reportail, makita klada itinang iduron kanya, tag-tag batay. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Suel, madmadlaw ko. Sika nga kanayon iti maod o di nga sumsumrag dito yung opisina. Aminag, sir, nga siyak ti kalaladawan. Anong sulsuliti, mat, sir? Anya kumaiti pang sulsulit mo, aber? Kinagpaiswanan na ka, siyak mo ti kasasapaan nga gawawin ti malang. Aya. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Asino tinakakita ka dahito na dong parang ubing? Shaksol, shaksol. Nakita nga dinungpal dahi tayo tilugan, sal. Naalam ka di, ti plate number, tilugan na nakadungpar? Saan, sal? Nakatulnilyumot gamin. Anya? Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Nasara kita ito, mga nikabi mo tayo. Nasa mga lumabas na kita mapanititalo na. Lumabas kami pa, ang gustay! Lumagas kayo, babaraw! Taamangan tayo ba? Sikitan para maminsan taon! Umay kayo kit din! Alaman lang ang uday! Ay, wine! Ay, napirmain pa na. Ay, delikado na. Delikado na ikaw. May musakit niya. Delikado. Ay natatagusteng! Agyaman kami itinalaos nga busog me! Ay, wine baraw. Ang yaman akmot ka na kayaw. Taka ng tipitaw, kinan nyo lang at alaw. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Ay na. Milagro na itaw. Milagro.
Agararado, dito anak ko. Lalakin nga talaga. Agure ka da sigak. Ay, anak ko. Tatang. Ay, anyamot nga ay iti imulam ka day ter aradwam. Anya kumapay ngay tatang. No di da kita'y masitas ngag sabsabong. Anya. Yeah. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Obeng, iti daytoy nga examen nyo, laglagipin nyo dagiti paunay-unay ko kada kayo. Nga sino man iti matiliwak nga agkukupyawin agkudkudigo, kat automatiko nga saan nga makagraduar iti daytoy atawen. Nano? Anya daytoy lamlamang mo nga papel? May isa kadagiti listaan ti kararag ko, sir. Iyawat mo kanyak dayta. Kararagaya ma? Apay ta dati answer na? Ay na, nagsayahat nga talaga ti Apo, sir. Inigkan na pa iti sungbat na. Anya? Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Nay, nanaw, naldaw. Ada kay manan dito'y barangay hall. Anya manan ayati nagririyan yaw. Kasanumat ngamin kapitan, kat dinanognak ni naldaw. Nagsuyabak lang, dinanog na kaon. Naldaw. Agpaiso aya nga dinanog mo ni nanaw. Kaya nagsuyab lang. Podno kapitan, tiyamok ngamin kat kagatanak. Dinanog ko na. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Sir, nabartag kayaw. Adaw ti nainom yaw. Di naman nga, pagbiyangan si ka nga waiter. Sir, adun ti nainom yaw. Apay aya, sir, anya aya ti parikot yaw. Kaya't kung arad ti makalipat. Sir, bayadan nyo pa'y angar nga muna dagiti in-order yaw. Tamang ang toke din, malipatan nyo ti agbayad. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Tatang, anya iting listi sa ba? Lipig, anak ko. Kunamot ni maestrami nga, banana ka no? Doon na loom. Tatang, anya nga iting listi kayo. Akasya, anak ko. Apengay ta ko na ni maestrami nga, 3 kanumat. 3 talo nga puon. Nawatam. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Makapasuron ni bakit ka? Apay mait. At kasanaw kang kanayon lang nga dagdakamatin. Daytay natay nga asawa na. Naswerte ka pa ya pare kaw. Kani bakit ko nga'y kanayon na nga dakdakamatan. Daytay sumarono nga asawaan na. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Obeng, iti daytoy nga examen nyo, laglagipin nyo dagiti paunay-unay ko kada kayo. Nga sino man iti matiliwak nga agkukupyawin agkudkudigo, kat automatiko nga saan nga makagraduar iti daytoy atawen. Nano? Anya daytoy lamlamang mo nga papel? May isa kadagiti listaan ti kararag ko, sir. Iyawat mo kanyak dayta. Kararagaya ma? Apay ta dati answer na? Ay na, nagsayahat nga talaga ti Apo, sir. Inigkan na pa iti sungbat na. Anya?
Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Ay karahaw, bagsak ka man ni eksamin yaw. Di mo latultuladan ni Pedro nga kasinsin mo. Kanayon nga daunor na. Unay kayo matatang, di takmat ay yarig kini Pedro. Apay kumata saan? Aber? Kit no, naglaing ni tatang na. Anya? Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Sir, at dati aplikante tayo. Sumrag ka nung nga katulong. Astaya. Nagpinta sir kan, nagseksi, nagmayat ti pamagina. Anya ti aramideg sir. Isurok ka din no, anya ti aramidin na. Saan, ikam ka din natin sweldo na. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Ano yung mga parikaw? Nagdadakal titilapia ajayan me. No kasilapungan ko naman pare. Talagang rod ang dakal. Ang basit na ito pare. Amuyo ka di nga kasla palang gana. Titok mem di ayan may. Kastaya mga pare. Wala. Uwen pare. Hamuyo ka di mga pare ko. Kas lagem-gem ko ti kamatis. Ijay ayamay. No dapat dakil ngam dahi ti gem-gem ko. Ipitak ko kada kita rupa yo. Gapo ti kinapangasyo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Ilocana ka niya, dahing. Hindi. Kano taga Ilocos ka, saan ka, day? Hindi. Kano taga Narbacan ka, day? Barkadak day ti kaaruba yung Ilocanaw. Di Ilocano ka. Hindi ko na lang arutan ko. Nagtangkan ti ulo mo na ya. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Nanang, mamati kayo ka day tay pagsasaong First Love Never Dies? Wen anak ko, taaking gana ita. Si Bigbiag payla day ta nakasadsadot nga amam. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Mawawaklaw na yan. Mainom nga taday ito yung adanaw. Di mo tatay ko ti adda dita paraangan. Tata, ikaw! Mabalin nga inumun da ito yung danom yaw? Sika abaraok nungal-ngalaw. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Paray, bulan day dyan ya. Nagkapsot mo ti pa nagkita mon paray. Kat no init day jay. Bulan day jay paray. Init ko naklangaro din paray. Para makita, salod-sodan ta day to'y masabat ta. Paray, excuse me. Salod-sodag lang. Anya ti pa nagkita mo kadayjay? Bulan wino init. Pasensya kayon mga paray. Sanak nga minataga dito kay. Iso nga dya ka mo no init when no bulan na jay. Anya? Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo.
Ay karahaw, bagsak ka manoy, iti-examine yaw. Di mo latultuladan ni Pedro nga kasinsin mo. Kanayon nga daunor na. Unay kayong matatang, ditak mo tayo yarig kini Pedro. Apay kumata saan? Aber? Kit no, naglaing ni tatang na. Anya? Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Apo, umayak man Ay apong, kumagat tataas eh. Amok barok. Lakaya kon. Awan pa'y itinakitak nga aso adumadong. Kumagat anga talaga. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Datan dito isang wanan ti balayo, paray. Panak na kami tanga sa hanggang andar. Wan paray, panagnagak na na. Sakti hari, ti pagtangan. Ako rin ka ba, Saint? Luktan nyo diri daw, tas sumrag ti hari. Ket no si lulukat, tay tari daw. Bartek ka na talaga. Anay, bakit doon, nay? Kunkunak lang, bakit lukatan diri daw? Kunkunak lang. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Ay na, doktor. Ay, Manong Simpor, si kayo matgayam. Uwan, doktor. Ay na, umayak ko magpakonsulta, doktor. Apay, Manong Simpor, anya ka diti sa gubanit yo. Ay na, doktor, nakaroon na iti sakit ka. Kasano, doktor, numadanon iti parbangon, ang taol-taolak matay. Ay namadanagan akong, doktor. Anya, agtaol-taol kunayo. Uwan, doktor, anyaya ti rumbang aramidag. Kaano pa'y aya nga mariri na dahil Manong Simpor? Kasi pud pa'y idi ukanak. Anya? Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Day, inan ano da kamanin aya dagiti ka klase. Agsang sangit ka simbang pait. Awagan da kami iti bakla, tatang. Kay, inan anom nga rod idanay. Anya pengay, kinudukudot kun aida. Ha! Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Ubing, sakbay kayo nga gawid kat ag drawing kayo, iti anyaman nga banag. Iti awan may submitar na nga drawing kat saan nga gawawid. Sir! Napalabas iti siya nga pulaw a minutos. Very good, Ubing. Sika Jane, anyamot ti drawing mo. Balay, sir! Very good. Sika ngaymot bitoy. Bilig, sir! Ket sika ngaymot limon. Anya tin drawing mo. Luwang, sir, nga agar-arab iti karuutan. Ha? Ayan na kay day tanwang. Ket panaymot nga root ti makitak dita drawing mo. Aldaw nga minin, sir. Inyapunon ani tatang ko. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Doktor. Tasla na karon atay tasakit mo kabsat. Doktor. Apay, anyaya ti marikrik na ang kabsat. Kasanumo kami, doktor. Nugumastuak nga men inumiti arak, nagsakit ti barukong ko, doktor. Angem no makiin-inumakla ang kadagiti barkada. Saan mga nasakit dahi ti barukong ko, doktor?
Amo konti sakit mo kabsat, naing pisen day tabaram. Ang napuskol ti panagrupropam. Doktor. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Ay, bakit? Iawat mo man latay tapos puro, di taabay mau. Ket no nagasidigken ka, day tasilin. Anya, kaya't mo asawain, pagingat ka, day ta silain. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Dimpon, anya iti pambansang ibon iti Pilipinas, mangrugi da itoy, iti letter M. Manok. Saan? Kulay brown da itoy. Naprito nga manok. Saan? Basit lang da itoy, basit lang. Ay, chicken cubes. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Tatang, kamaudyanan na. Nagtorpusak mo't langit, ipanagatal ko. Kagyaman tayo, anak ka, ta nakalpaskan. Anya itayo, natay kurso nga inlipas mo, anak ka. AB, tatang. Ibig, opat nga tawin mo nga nagadadal ti kulihiyaw, day tala tinalpas mo. How? Agsubli ka di nagadalam. Alipas maging gana iti say. Ha, tatang? Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Hello. Hey, oh, ketchup para aquí. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo.